Talisay City Councilor Eduardo de Gulgullas III ug tulo ka mga higala niini gipadadan og notice of arraignment sa kasong pagpangulata sulod sa usa ka bar sa Dakbayan sa Mandawi. Si Juvie Turing kinsa amahan sa biktimang si Eugene Turing niingon nga na-settle na ang panagbangi sa iyang anak ug sa grupo ni Gullas. Apan ang korte ni mando og arraignment sa kaso. Lakip sa gikiha si Gullas ug ang mga amigo niini nga gingong gikulata si Eugene ug Sylvester Garcia Ferras sulod sa VIP lounge sa Live Super Club sa City Times Square ni atong Hulyo 3. Matod ni Eugene nga usa ka grupo sa mga lalaki ang miatake kaniya ug gibunog siya sa nagkalain-laing parte sa lawas. Dugang niya nga dunay mga pulis nga miresponde apan daw gihulga ni Gullas nga taktakon sa trabaho kung mag-apil-apil. Si Gullas sa iyang bahin ni tataw nga di sila ang nanguna sa gubot. Mato niya nga igsuon sa iyang girlfriend, giunhan og dasmag sa pikas nga grupo. Ang arraignment gikatakda sa Oktubre 8.